guys, kumusta? Akong anak nga kamanghuran gyubo na dito mi sa center ang Dr. busy kayo. Nya tong pag-adto namo wala diha kay na seminar. So nya nakita sa namo dito sa unahan dunay gi-COVID, maglisod siya sa paginhawa. So nagpanagana na lang ko, ari na lang ko sa balay. Ngita na lang ko unsay maayo nga itambal sa bata kanang mga herbal, mga dahon-dahon na lang. So, usa na akong gigamit mo ang dahon sa kapayas. Sa sunod na akong video, ako ipakita dito kung saong painom sa bata, pinagi sa dahon sa kapayas. Nabasa sab na ako na diri sa Amazing Healing Plants. Napalit ni sa akong anak nga maestra sa mga sales representatives taga Philippine Publishing House to nagikan ang ilang mga libro. Maayo og nindot ang ilang mga libro. Ni adiri mabasa ang papaya, bahin sa papaya. Ug naapo diri ang sa kalabo. Diri nako nakuha ang mga herbal nga akong ginagamit para sa akong anak. Tabang na lang punta sa mga doktor nga very busy kayo. Busy kayo sa ilang profesyon. Salamat guys, padayon lang sa pagtan-aw kaya ako ipakita ang sunod kung saon pagpainom sa bata pinaagi sa papaya leaves. Ako kalabo para tambal sa ubo sa bata. Kapananom sa kudiri gamay in taon. Tambal sa ubo. Kalabo pangalan. Ang kalabo ibutang sa taas sa nunungag. Takpan. Nya taud kuhaon mao na ipainom sa giubo nga bata. Lami, asa man? Ha? Good morning, papaya leaves. Daghan kayo ko kapayas diri. Guys, dara tulok kadahon isa, duha, tulo kadahon. Unya ato ning butar-butaron. Na to sa blender. Bangan na itong tubig. Gamay. Mana. Ano ang tubig guys. Naana guys, humana niya ato ning salaon. Naana guys, ang 10 years old nga bata, usa ka baso, tunga 1/4 lang iya. Buntag o hapon or usa lang sa adlaw, pwede ra sad. Na pagka buntag limonsito, taud kani pagkahapon kanina sad or pwede ra sad dili. Kaya depende sa bata makatan-aw nimo nga mura gamay na lang yang ubo, pwede ra ika-isa na lang sa usa ka adlaw sa 3 times a day. Pero ang limonsito adlaw-adlaw na siya sa kakutsara. May kaon sa kinde kay gipaitan.